Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Padayon natong iampo ang kahusay kalinaw sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, mahunong unta ning panag-away o mga korupsyon o pagpanglupig sa atong mga katawhan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato pinaagi sa ilang mga pagpamalit og slots og mga donations, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang maayong panglawas og kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himoa nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Samtang gisulat ko kini kanimo, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kun maglangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kun unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios, nga mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa Espiritu, ug nakita siya sa mga anghel, giwali siya sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, ug gibayaw ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kuyog ug diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo, malumo diha sa tanan nilang kamakalipan.
sa iyang katingalahang mga buhat. Maayo ug maluluyon ang Ginoo. Pagkadayo sa mga buhat sa Ginoo. Gitagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Ipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Iatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Pagkadayo sa mga buhat sa Ginoo. Alleluia, alleluia, kami ay gawin ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal apan wala kamo mosayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya ug wala mo inom og bino apan kamo miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom apan kamo miingon tan-awa kining tawhana ulit ug palainom siya ug higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kining pasumbingay ni Jesus mga igsoon na mura kuno ang katawhan sa iyang panahon, mura kuno mga bata nga naas merkado nga lain-lain lang og gibuhat. Ang usa ka pundok nagminatay, wasad mo apil ang pikas, nya ang usa ka pundok nagsadya, wasad mo apil ang pikas. Sa may tawag nato anang klasihas mga tao nga magpundok-pundok unya dili pareha gibuhat. Na pinulungan anang ija-ija, aho-aho. Pero karon kuno di na kuno na ija-ija, aho-aho. Ang ija aho, ang aho aho, ang injo aho. Natanan. Self-righteousness, self-centeredness.
Mao ni ang depikto sa kasagarang mga tao ug mao ni babag sa kalambuan. Babag ni siya sa paglambo sa usa ka katilingban kanang mag-iyahay. Ilingay mong tupad na wa mo mag-iyahay. Ingna ko no, sa inyong balay wa mo mag-iyahay. Magdungan pa mo kaon. Inigkaon ninyo, makahuna-huna mo sa wapa kakaon. Ang uban magtinagu ay pagpagkaon. Taguon. Mao sa na inahitabo ron sa atong nasod. Nag-iyahay. Sa makauna lang. Kanya kung mag-iyahay na gani, o ang self na nato mao atong sentro, ang resulta, dili na gid ta open for adjustment or open to the truth. Ang kamatuoran manggod mga igsoon, dili sa tanang higayon mahibaw-an nato dinhira sa atong kaugalingong kapasidad. Dunay gitawag og objective truth. Kaning atong nakatunan og ang atong analysis tawgon man ni siya subjective. Nakasabot mo unsay kalainan sa objective ug subjective? Wa sa mo kasabot? Pareha ta. Ang kanang objective dili na mag-usab-usab. Maura gid na iyang kamatuoran. Ang subjective mag-usab-usab depende nimo nga nagtan-aw. Nang litan lingiay mong tupad. Lingiay mong tupad ba? Unsay tan-aw nimo siyang naong, bati o nindot? Ikaw ba nga nagtan-aw? Unsay tan-aw nimo niya, bati o nindot? Ana, moingon kang nindot. Ipatan-aw naglain. Di ba mo ingon sa na bati? Di ba? Muna gitawag og subjective truth. Depende sa nagtan-aw. To'y asawa, gwapa kayo, ibog manggani ko. Gwapa kayo ba? Gibiyaan sa bana, ang bana ra ba di kayo gwapo? Gibiyaan sa bana, kay ang bana nakigtaban sa ilang maid nga batig naong. Pag sultis asawa nga rin ako, nakaingon ang asawa, ang labing sakit yun pader. Kay ang iyang gikuyog batig naong. Nako, ikaw nga nagtanaw atong iyang gikuyog nga babae, batig naong. Pero tanaw sa imong bana, mas gwapa to nimo. Di ko musugot. Kay gwapa man siya gyud. Og makakita ka sa asawa, ako, laki man kon tinuod. Madanig yung kas iyang beauty. Pero ang bana naggamit og subjective truth. Naningon ko niya, tanaw nimo bati tog naong, pero para sa imong bana maotoy gwapa kay nga babae. Ikaw gwapa ka sa imong hunahuna, pero og ang imong bana mo imutan-aw nimo luod kay ka. Nakaron kinsa may mutudlo nato sa objective truth? Kinsa man? Way lain ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y nag-author sa kamatuoran. Mo nang ningon siya, I am the truth. Pangutan ang Ginoo. Mangayo tas Ginoo og guidance. Mauna si San Pablo sa iyang sulat ni Timoteo, ningon siya, gaplano biya gyud kong muanha ko diha. Mobisita gyud ko nimo. Pero in kasog malangan ko kining akong suwat, mao nimo guide nimo sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? Ang kamatuoran sa Dios. Nga ang Dios matud pa niya diri na tao, niya isip tao,
na matud-an nga matarong pinaagi sa Espiritu. So ang nagsulti nga siya matarong ang Espiritu Santo. Mauna kita sad gusto ta makakita sa kamatuoran, makat-on gid tag paminaw sa Espiritu Santo. Mauna mag-ingon ta, come Holy Spirit. Fill the hearts of your faithful. Enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Karon daghan kayong nangandoy nga ma-renew ang atong Pilipinas. Nag-imbestigar ang Senado, nag-imbestigar ang Kongreso, naapagyoy gitawag og independent ang sa to ng independent commission na mag-imbestigar. Kinsa Manila ang mutan-aw gyud sa kamatuoran. Kung ang Senado mo'y patanawon, mao sa ni ilang truth. Kung ang Kongreso mo'y patanawon, mao sa ni ilang truth. Kadtong independent, unsa man gyud to ka independent, mao sa ni ilang truth. Pero pulos silang tulo way Ginoo, di gyud masakpan kinsay author aning dako kay korupsyon nato. Labi na gyud corruption diha sa flood control. Aghapon perting uwana, mahibuong ka ang karsada nga naibabaw sa dagat purting linawa. Baha kayo na kung anong wa naman lang ginabusluti ang kilid nga tuara man yung dagat sa ubos. Nganong naglutaw naman ta diri sa tubig, di lang kumusulti di indapita kay makadungog ra ba to. Basta na ay mga karsada dinhing akong naagian gabi kay pitim yung kusugas uwan nga naibabaw sa dagat. Pero nagbaha, lawom kayong tubig, namingaw god kay ang mga motor di man moagi kay baha man kayo. Pero magtanaw ko ang dagat to mas ubos. Nya tampi na mas dagat, nganong ni banaw mang tubig diri, wa gyud ka buslot ana para muhog lang adto sa dagat. Kana. Una-una alam na. Kadaghan natong mga engineers, di ba? Ang DPWH, 14 engineers diha. Wa gyud kahuna-huna. Nganong giingon ani ni natong trabahong dana iniguan asa man ni padung ang tubig naramang gid untang dagat sa ubos. Samot na gyud ang dagat di as babaw. Naabaya yung mga lugar din kaning ato Haliluan, kining Compostela, doon nabiya din mga gitawag nato duol na kaayo sa sea level. Musamot na gyud nga di masulbad ang flood. Akabo nakasuroy mog Japan, kasuroy mog Singapore. Suroy mo dito, namoy kwarta. Ako mahibong ko ang lugar ba lawom kistanan. Pila na mag-elevator dago ka. Below sea level. Kaya di aragong dagat diri nya. Musakay pa kag elevator dito Singapore. Four story, tawag lang 4 floors man siguro to or 5 floors ngadto pa dong sa ubos. Maghunahon ako pag-abot na mo sa ubos ko tuara man gitong dagat sa babaw. Sa ato pa kaniron niya nagimislahom sa dagat. Niya wa sila mahadlok. Nindot kay mall dito sa lawom ang shoppinganan. Nindot kayo. Iyon sa man to pagtrabaho. Wa to sila mahadlok na matabunas tubig. Niagan ni karsada nato nga naibabaw sa dagat, tabunan man gis tubig kadto pa bang to as lawom. Depende sa objective truth. Kung ang usa ka tawo magtrabaho na gani para sa kaayuhan sa iyang kaugalingon, guba ginang trabahoan, di gina magkadimao. Di gin magkadimao. Mo na ingos Kristo, mura ra gyud mog mga bata, bungkag ginang inyong
grupo. Mao na bitaw kabantay mo sa mga bata o magduwa na sila hastang gyung sa baa. Kanya-kanya mo lang kanang mga elementary tanawa igpamuhi hasta kana mga ko hasta sa ba murag yung mga manok na as poultry or mga baboy na as pigiri nga wa pay kaon. Gayaw lang. At tanawan ng nag-ampo, di ba nangatog ra gyud. Malinawon kayo eh. Basta nag-ampo gas ginutog. Atog. Yun, hilong kayo. Di gyud magkagubot. Objective truth. Pulos man nakakita Ginoo, atog. Tanawa di ay mong tupad, di ba naglaway na. Di ay og maminaw tas Ginoo, muana gid ang Ginoo, mo trabaho gani ka kinahanglan lipayo nimo ang imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Munay objective truth. Lipaya ang imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Anha ka makakitag tinuod nga kamatuoran. Kinanglitan kining atong hilifans nakalipay ni ninyo. Nakalipay? Kining ato rong gibuhat dining atong gipamutangag TV monitors nakalipay ni ninyo. Naramday na kining atong gilimpyuhan ang atong palibot nakalipay ni ninyo. Pero nakaguol biya ni nako. Ngano man? Kay dako man tag bayron non ani. Onya hinay kay slat. Ay pangutan asa kuno imong tupad ina ni palit kag slat. Ina ni palit kag slat. Pila man sa imong gipalit. Basig-sige lang kag tigom sa imong kwarta kaya para nimo ang imong kwarta maunay imong saligan para ka mabuhi ugma. That is subjective truth. Subjective ba? Dili ang imong kwarta mo'y makabuhi nimo ugma oy. Unsa man? Ang Ginoo kay bisag daghan pa kag kwarta, mabangga karon diha or maligsan ka sa na mga sakyanang dagko. Bis imong kwarta di nakasagang nimo. Di ba? Mulinog rog kalit, lusno ning simbahan kutob dinhi ani. Di ba? Ato la istorya ra maning ato god sa batan mo dai. Kari sa inyong lusnoon nya kana diha dili. Ay bawa na lang inyo nahuna mga subjective kayo ba ang kaugalingon gyud mao protektahan. Dili anang wa di kasagang ang kwarta pero panalipdan ta sa kamot sa Ginoo, ang Ginoo mo'y manalipod nato bisan pa ang very dangerous situation mahimong nindot nga sitwasyon. Muna basta makalipay lang sa uban, bahala nagmaguol ta atong buhaton. Muna si Kristo nalansang sa krus, nagantos sa tumang pagantos, pero para sa atong kaluwasan, para malipay ta. Ang inahan nagmabdos sa iyang anak, siyang kabuan, pagkatao sa bata, porti pag yung sakita iyang giagian, naapag yung maghasol nga bata, kada oras magsigig tig-ik diha, kapoy kay imong lawas, pukaon kag kaadlawon, igo kang nakatog, mamukaw na sa dangbana, pastila. Hasula. Muna nindot kayo ang kinabuhi sa pari o sa madri, way pukaway. Way pukaway. Ay, dyan. Kamo, sos, pukaon sa bata, pukaw. Matod pa sa akong, usas akong mga igagaw, hasol gining minyo pa din, ano man, kay ang bata magsakit, usahay, ang asawa maghusa. Nakuhay may lisod anay siya, arang-arang na lang bata og magsakit, kay imong duyanon, muhilo man, ang asawa og dili og maghusa, di yun muhilo. Ambot, wako kibaw, sana yung hitabo, di adapita. Di natakotob, no? Subjective truth na na. Muna, unsa may buhaton, maminaw tas Ginoo. Maminaw, magpagiya tas Ginoo. Importante kaayo nga suod tas Ginoo, who is the truth.
Kining ato rong mga rally, kaning rally nato rong dinis Pilipinas, sukad pa atong 1980s, nauso na ng rally, siging marcha, anang dan, mo successful man sad usahay. Pero kung ang ato gani, muraratag one-sided, na kaning among grupo mag-rally ni, kay amo kang ipin down, nya inigpin down nimo, kami na say lingkod diha, kami na say mangurakot. Nya ang karinasan na napildi, mao na say mag-rally, kay panaugo na sa nang naglingkod, nya iniglingkod nila, sila na say mangurakot. Why kalabuan? Kay ang corruption dili maoy tinuod natong gikontra karon. Sa basa nako sa sitwasyon nato sa atong nasod, jutay ra ang naglingkod sa nasod na ang iyang kontra mao ang korupsyon. Kasagaran niya nagikontra ang nangurakot, ang taorang nangurakot mo'y gikontra. Pero ang korupsyon per se wa kontrahan. Sa kadaghanan naa say pipila nagikontra gid niyang korupsyon. Pero jutay ra niya kun maningkamot sa na siya kontra sa korupsyon, hastang iyang kaugalingong kauban muunay niya ingon up hinay-hinay brad kay ma-appeal mi diri. Ana. Bisan din ni simbahan. Simbahan ba? Lingay mong tupad. Inawa dyo kay korupsyon. Ina. Why korupsyon? Kana. Usahay kusog itang masuko sa nakasala, pero dili ta kamaong mubiya sa atong sala. Nanglitan kanang imong kasuko, di na sala. Sala na dili. Unya, kanusa man kamubiya ana? Nanong di pa madyo ka mutingog sa kanhi kabit sa imong bana? Nya sige kag simba, di ka mutingog sa kabit sa imong bana kaniadto ra man na, panagsa naman lang sila magtiksanay karon. Nanong masuko pamangyog ka? Di jud ka kabiya ana? Nya imong sigyag imong bana, biyain ang imong kabit, biyain ang imong pagpangabit. Nya ikaw, wa ka kabiya sa imong kasuko, sa imong pagka-judgmental, di ka kabiya. Di ba? Mao na si Kristo mo'y moingon na to, pasayloan nagkapituan kapito, higugmaa ang imong kaaway. Mao na yung mga objective truth. Di ba? Ihatag ang tanan nga naa nimo. Muna reporta na tamoron. Pila pa inyong hataganan. Ang atong kani objective truth niha, sa kadaghan sa nagsunod nako, nagfollow nako, abutan pa ko gahapon gamisa na sad ko dito sa Danau. Shout out sa taga Danau. Purting daghan ng tao. Unya niingon dayon ko kana ganing nindutan ninyo dinhi magnubina no, kay puno man mura magmisa di Galyo. Honghong sang sakristan karon ra man ni pader. Ingo simba ko na. Asus ingon ko kaniron mudamag ni ron magpa-picture ni kana ganing porting daghana. Magpahawak mas relics nako para dili ni sila mo pa-picture, magpahawak ko sa relic. Tapad mi sa minister sige kog pahawak sa relics na kani igong maghawak ani mapulan manighuwat manguli gini sila manguli. Unsa man nag-ana magtapok diri sa akong likod, nag-ana mo tapok. Dugay ra ba kay nauman? Sus pagka maghawak sa relics, sige na magpa-picture, nag-agi agwanta na lang nako. Perti pag yung kusugas uwan. Ingon ana ba? Nanong ako man ang gisgutan. Kay nangandoy ko kadtong tanan nga nagtan-aw unta nako. Nga mo average maginig sobra mga 300 to 500,000, 1 million pagay ni kada adlaw. Tibuok kalibutan. Mupalit pa lang gid untag slot ba? Objectively. Mupalit lang gid slot bisag tagsa lang ka slot. Kining akong i-announce karon na update, hurot gid ni. Hurot oy. Tanawa ha? Pilay atong slot karon sa Grace. Ang atong halin niabot nag 56,849 ka slot na naanalay 643,151 ka slots.
Unya ron kining tag ako rong followers niabot naman ni sa subscriber pa lang daan pero dili lang ng subscriber kay di man sa naman tanan pero ang mo-follow gid nako average kina mga 300 to 500,000 mopalit lang na og slot tagsa ka slot duha ka semana o bisan ganig duha ka adlaw hurot na ning 643,000 objectively speaking. Pero subjective man, sunod tuig na lang ko palit, sunod buwan lang ko palit. Ay, nakapalit naman ko last year. Mana man ta dayo, no? Last year. Unya dayo. Ang atong 70 slot challenge aning Grace, tag 7,188 na ang naka-challenge. Unya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, ang atong halin niabot nag 20,038 ka slots. Dako na. Nya napay 79,962 ka slots. 79,000 ang population pa lang sa Compostela 80,000 na kapindas mga bata. Mamalit lang mo tanan taga Compostela karon wala mo sa ilabot ng mga online parishioners. Ugma hurot na ning 79,000 oy. Di ba? Inka unsa ang pagpalit pa dirwa man as like kwarta pangawat lagi mo. Pangawat baka mong mga way sweldo pangawat. Pasabot ang inyong budget sa kaon, budget sa plite, ayaw nag-iplite. Pasabot maglakaw na lang mo, ayaw na mog kaon karong adlaw ipalit lang nag-slot inyong budget. No, di ba? Ikaugma luspad na mo. Pero hurot ang slot. Oy, di mo muluspad ikaugma, healthy na mo. Minus na inyong sugar, minus na inyong cholesterol, minus na ang inyong kanini ang uric acid. Nga naman, madrain man na siya sa sige nimong inom og tubig. Kausap ka ng udlot sa bayabas. Na. Nindot kayo, padunduna ni mong tubig. Ikaudto, dahon na sa gabon. Sapo ni mo. Padunduna ni mong tubig. Ikagabi, kibura na makang niaksyon subaw, kaon kag dahos atis. Human, padunduna ni mong tubig. Ikaugma, healthy kay ka. Di mo mo to, aron sad murag na timpla-timpla, sagulan ni mong ahos gamay, sagulan ni mong sibuyas, jutay, o kamatis. Perting lamia, napalit pa ni mong slot, healthy pa ka. Pero di gyud mo kasabot. Nganong di gyud mo sabot? Mura lagi tag mga bata lagi. Ang atong 162 slot challenge aning Grace, 16,200 niabot na og 45 ka challenges atong nadawat. Nya katong akong special nga challenge, upat ka kneelers, tag 42,000. Congratulations, duha na ini pledge. Duha na. Nya kadtong mga pews diha additional, 12 ka bug tag 55,000, zero pa ang pledges. Zero. Oy, pang pledge na mo oy. Pwede ra gyud 1 month to pay, 2 months to pay. Madaba ka ng 5 months to pay, no? Unsa gyud kasagaran sa kanang mga hulog-hulog ang nang utang-utang ninyo? 3 months? 3 months lang siguro. 3 months to pay lang. 55,000 divided by 3 months. Siya ro din na ninyo mahuman. Di ba? Pledge lang mo kay. Ang importante gyud, palit lag slot. Kaya ato man ang compute no. Dako na tag sobra sa slot, order dayon ta ato mga pews. Gitarget ra ba nato kung mahimo inig pista unta ni Mama Mary atong segunda patron karing Berhin sa Pilar karon ra bang October 12 atong pista basigwa gitay pista ani do na tay recollection karong September 23 pero murag na ay gamayng question ako lang ning Osbon pero mag-recollection ta next week para sa atong installation sa tanang mga servers dinhi sa atong parokya. Ika September 27 alas 6 sa gabi ang atong installation aron ma-officially functional na gyud mo under my term. Mao nang iampo nato ang tanang nag-serve. Nya kuwang kay taron og lay ministers. Kuwang kay tag lay ministers. Mao na
hangyo nako sa tanang mga kapilya, tanang chapels. Pag padala mo dinhi sa simbahan, inig-recollection nato og at least usa ka lay minister gikan sa inyong kapilya. Usa ba kamo apply og lay minister ngadto sa duha tulo. Ana ha? Kamong mga chapels, Federation, Chapel Federation, kontakan ang tanang kapilya. Kay mas maayo gyud kada kapilya na ay lay minister, na ay katekista, na ay sakristan nga mo serve. Nindot gyud ang tana. Ideals kay na kay misahan man nato ang tanang kapilya karon. Misahan sad nato og Sunday masses ang mga barangay, 14 ka barangay. Nya atong andaman og muatiman. Ako ning gisulti kay mao ni ang atong pagpalambo sa simbahan aron mas makit-an, mas madunggan ug mas masunod nato si Kristo who is the truth, the objective truth, ug makahatag nato tinuod nga kahiusahan, tinuod nga kalambuan. Manindog ta. Mga igsoon, ang pag-anhi sa manunubos maoy timaan sa atong kaluwasan sa mudawat kaniya. Busa kita muingon, Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan padayong budaghan ug mukabig ug mas daghang mga matuohon alang sa kasaulugan dito sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga adunahan ug mga kabos managsamang mutabang sa tawag sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga matinud-anon kita mutabang sa tawag sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga kitang tanan manaad alang sa kausa sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay magpuyo dito sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya dito sa bangkiti sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tiguma kami diha sa imong gugma. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo, gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini, gihalad ko karon,
igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimayat sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghogi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan, himaya, ang tungod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Ginoo, dili dili ako ako angay angay nga nga palawat kanimo, kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We felt your love burning within us. The word of love, the hardness of our hearts, and open our eyes that we may see you, even in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa among mga hunahuna o mga buhat, ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalambuan, divine prosperity. Nga mahitabo ra ni kung magsigi gitag sunod sa kamatuoran nga mao ang Ginoo. So ang Ginoo nag-auhag nato sa pagsuporta gyud sa simbahan. So padayon gitag palit og slots ha. Ana, kang kutob gyud sa atong the best effort nya mamaligya sa tag-slot ngadto sa mga silingan ana nya kun duna moy kuan kapasidad nga muangkon atong 12 ka mga lingkuranan nga tag 55,000 pledge lang nya mo kay kun makaabot ng atong pledges og enough number bisag 1/2 lang magkuan na ta mag-order na ta karon ang atong kneelers 1/2 na. Pero ang pews, wala pa, 0 pa. So, di pa ta ka-order. No? Sige, niya karong 27, mao nga atong installation sa tanan nga mga mandated organizations officers and members o sa mga ministries. Ang ako yung gihangyo, punan na to ang atong mga Eucharistic lay minister or extraordinary ministers for the Holy Communion. Matag kapilya pagpadala mo diri sa atong kuan i-final lang niya nato ang adlaw sa atong seminar kay our recollection kay murag na gamay ko anak kong nadawat babag sa karong 23 pero mudayon gid ta ana hinaot pa unta nya padayon mog suportaha sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Salamat kayo sa nagsigi og view, like, share og subscribe. Nya ipaspread pag ina ngadto sa uban aron nga kada adlaw gyud nato buhaton dako kay taog matabang usab sa atong katawhan
Doon na tayo mga 267,000 ka subscribers. Nya padayon pagin na natong spread. Nya maka-income sa taggamay para sa atong mga charitable expenditures. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.